Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mubarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos, Plaridel, Misamis Occidental. Ang Putling Ebanghelyo, ang Putling Ebanghelyo, ang Putling Ebanghelyo. Maayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangao, Sapang Dalaga, Rizal, Lopisayna ug Kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og Ang Putling Ebanghelyo. Sa makausa pa, kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa New Look, Plaridel, sa akong mga maestro ug maestra ug mga kabatch 1997 sa Liberation Institute ug sa regular natong mga tigpaminaw sa Calamba Public Market. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Mga Buhat Kapitulo 19, bersikulo 21 hangtod sa 41. Ang giingon diri, "Human niining hitabua, giniyahan sa Espiritu Santo si Pablo mihukom sa pag-agi sa Macedonia ug sa Gresya ug sa paglahos ngadto sa Jerusalem. Unya miingon siya, 'Gikan didto moadto usab ako sa Roma.' Busa gipadala niya ang duha sa iyang mga katabang nga si Timoteo ug si Erasto ngadto sa Macedonia samtang siya nagpabilin og dugay-dugay sa lalawigan sa Asia. Niining panahona dihay dakong kasamok sa Efeso mahitungod sa dalan. Kay may usa ka platero nga ginganlag Demetrio nga namuhat og mga modelong plata sa templo sa diosa nga si Diana ug nakasapi pag-ayo ang mga trabahador tungod sa maong patigayon. Busa iyang gitigom ang mga trabahador uban niadtong sama kanilag pangita ug giingnan, 'Mga kaigsuonan, nasayod kamo nga ang atong kauswagan nagikan niining pangitaa. Nakita ninyo og nadungog ang gihimo niining tawhana nga ginganlag Pablo. Nag-ingon siya nga ang mga Dios nga gibuhat sa mga tawo dili tinuod nga mga Dios ug daghan siyag nakabig dinhi sa Efeso ug hapit sa tibuok lalawigan sa Asia. Busa peligro nga ang atong pangita makabaton og ngilad nga dungog. Ug dili kay kini lamang kundili hasta usab ang templo sa bantugang diosa nga si Diana dili na magpulos ug mahanaw ang kabantog sa diosa nga gisimba sa tanan dinhi sa Asia ug sa tibuok kalibutan.' Sa pagkadungog niini sa mga tawo, naglagot sila pag-ayo og naninggit, 'Gamhanan si Diana sa Efeso!' Ug mikaylap ang kagubot sa tibuok syudad. Unya si Gayo ug si Aristarko nga mga taga Macedonia nga mga kauban ni Pablo sa panaw gidakop sa mga tawo ug gidala ngadto sa teatro. Si Pablo mismo buot musulti sa mga tawo apan gipugngan siya sa mga magtutoo. Pipila sa mga namunuan sa lalawigan nga mga higala ni Pablo ang nagpadala kaniya og mensahe nga naghangyo nga dili siya moadto sa teatro. Niining higayuna ang mga tawo nagkagubot ug nag-iyahay og singgit ug kadaghanan kanila wala masayod nganong nagkatigom sila didto. Pipila kanila nagtuo nga si Alejandro maoy hinungdan sa kasamok tungod kay siya man ang gipaatubang sa mga Hudiyo ngadto sa katawhan. Unya misinya si Alejandro ug naninguha paghatag og katin-awan ngadto sa mga tawo. Apan sa dihang nahibaluan nila nga Hudiyo diay siya, naninggit silang tanan sulod sa mga 2 ka oras. Gamhanan si Diana sa Efeso. Sa katapusan, ang sekretaryo sa lungsod nakapahilom ra gayod sa mga tawo. Miingon siya kanila, "Mga taga-Efeso, ang tanan nasayod nga ang Efeso mao ang magbalantay sa templo sa gamhanang Diana ug sa sagradong bato nga nahulog gikan sa langit. Walay makalimod niini, busa kalma lang ug ayaw kamo pagpinutong. Gidala ninyo dinhi kining mga tawhana bisan kung wala sila mangawat sa mga templo ni magpasipala sa atong diyosa. Busa kung si Demetrio ug ang iyang mga trabahador may sumbong batok kang bisan kinsa, aduna kitay hukmanan ug mga namunuan nga ilang kasumbungan. Apan kung aduna pa kamoy problema, husayon kini diha sa naandan nga tigom sa mga lungsuranon. Kay malagmit nga kitay pasanginlan sa kagubot nga nahitabo karon ug wala kitay igong katarungan nga ikahatag mahitungod niini." Human makasulti niini ang sekretaryo sa lungsod, gipapauli niya ang mga tawo. May the Lord bless the reading and hearing of His Word. Ang ubang mga komentarista niini nga bahin sa kasulatan, mga kahigalaan, nagaingon nga kapritso ra kuno kaayo si Pablo sa iyang desisyon nga moadto sa Jerusalem. Kay sa sunod nga mga kapitulo, daghan man ang mibabag kaniya tungod kay nabati nila nga dunay mahitabo kaniya nga dili maayo didto. Apan sa tinuod lang, dili ta makaingon nga nagtuman lang si Pablo sa iyang gusto tungod kay klaro man kaayo ang giingon sa bersikulo 21 sa atong teksto karon nga giniyahan si Pablo sa Espiritu Santo sa iyang desisyon nga moadto sa Jerusalem. So kung giniyahan siya sa Espiritu, ang buot ipasabot niini, mga kahigalaan, mao nga ang balaang Espiritu ang nagbutang niadto nga tinguha sa kasing-kasing ni Apostol Pablo. Ug ato pong masabtan nga wala nagtinguha si Apostol Pablo nga magdugay didto sa Jerusalem tungod kay nagtinguha man siya nga moadto sa siyudad sa Roma human siya makaduaw sa Jerusalem. Gipauna ni Pablo si Timoteo ug si Erasto ngadto sa Macedonia. Most likely aron tigumon ang mga boluntaryo nga mga offerings sa mga simbahan didto aron itabang sa mga naglisod nga mga kaigsuonan sa pagtuo didto sa Jerusalem. So mao ni ang ruta nga giplano ni Pablo. Gikan sa Asia, mulaho siya sa Jerusalem, dayon moadto sa Roma. Apan atong masayran sa mga musunod nga mga panghitabo nga adunay laing pamaagi ang Dios sa iyang pagpaadto kang Pablo sa Roma. Tungod kay pagadakpon man si Pablo didto sa Jerusalem, mabilanggo og taod-taod, dayon makabiyahe ngadto sa Roma, dili ingon nga usa ka gawasnon nga tawo, kundili usa ka binilanggo. Tinuod gayod ang giingon sa Panultihon kapitulo 16 bersikulo 9 nga ang huna-huna sa tawo naglaraw sa iyang lakang, apan ang Dios maoy nagmando sa iyang pagbuhat niini. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang eksklusibo nga giangkon sa ebanghelyo. Ikaduha, ang dili mabali nga gisugo sa ebanghelyo. Mudangat na kita sa unang punto, ang eksklusibo nga giangkon sa ebanghelyo. Atong basahon ang bersikulo 23. Ang giingon diri, "Niining panahona dihay dakong kasamok sa Efeso mahitungod sa dalan." Well, gahisgot kining bersikuloha og dalan o the way. Ang kahugpungan man gud sa mga Kristohanon sa una, mga kahigalaan, gibansagan og the way o ang dalan. Siguro makapangutana mo, ngano man kahang gibansagan man sila og dalan? Well, nagtuo ko nga aduna kini kalabutan sa giingon ni Jesus sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6 nga ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Mao nga ang mga sumusunod ni Kristo gibansagan og ang dalan o the way. Sa pinulungan sa Biblia, mga kahigalaan, ang buot ipasabot sa the way o ang dalan, mao nga wala nay laing dalan. Si Kristo lamang ang bugto nga dalan. Ug tinuod gayod nga ang ebanghelyo ni Kristo intolerant, nga ang buot ipasabot wala nay lain pa. Dili musugot ang Dios nga aduna siya'y karibal o kakumpetensya. Klaro kaayo na sa giingon sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12. Paminawan ninyo. Ang giingon diri, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. So eksklusibo gayod ang claim sa ebanghelyo. Wala nay lain kundili si Hesus Kristo lamang. Wala nay laing ngalan. Mao nga kinahanglang dili kita mutawag sa uban pang mga ngalan. Ug mao kini ang hinungdan nganong makapasuko gayod ang mensahe sa ebanghelyo sa daghang mga katawhan, tungod kay dili man makadawat ang ebanghelyo og lain pang karibal. Gani ang giingon ni Pablo sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 8, mao nga apan bisan kami o usa ka anghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang tinunglo. So delikado diay kaayo kung magwali kita og lain pang ebanghelyo. Ug tungod kay makapasuko man gayod ang ebanghelyo, mao kini ang hinungdan nganong daghan na kaayong mga nangamatay nga magwalali, ilabi na sa mga dapit nga aduna nay nakagamot nga laing mga relihiyon. Ug sa mga panghitabo sa atong teksto karon didto sa Efeso, wala tuod nagmalampuson si Satanas sa pagbabag sa ebanghelyo pinaagi sa mga espiya nga mga Hudiyo. Apan hapit gayod siya milampos sa pagbabag sa ebanghelyo pinaagi sa mga negosyante ug mga namaligya didto sa maong syudad. Ang syudad sa Efeso, mga kahigalaan, sumala sa atong teksto, proud kaayo sila nga tigpanalipod sa ribulto sa ilang diyosa nga si Diana, nga ilang gituuhan nga nahulog kuno gikan sa langit ang maong ribulto. And by the way, ang tinuuhan nga adunay ribulto sa usa ka Dios-Dios nga nahulog gikan sa langit, komo na kayo nga tinuuhan sa una pa. Bisan gani ang mga Muslim, mga kahigalaan, nagtuo nga ang Kaaba o itom nga bato didto sa Mecca sa Saudi Arabia nahulog kuno gikan sa langit. Mao nga giisip nila nga balaan ang maong bato. So ang imahe ni Diana nahulog kuno gikan sa langit didto sa Efeso, ug mausab ang mga imahe ni Minerva, ni Venus ug ni Ceres didto sa syudad sa Sicily sa Europa. Ug wala mo kabantay, mga kahigalaan, kung duna gani tuo-tuo, duna po'y negosyo nga namaligya sa mga tuo-tuo. For example, ang mga Intsik, nagtuo sa mga year of the pig, year of the snake, year of the rabbit, ug namaligya pud sila og estatwa sa baboy, halas ug unggoy. Nagtuo sila nga ang baki nga nagtangag og sinsilyo makaswerte sa negosyo. Namaligya pud sila og baki nga nag-ingkit og sinsilyo. Nagtuo pod sila nga ang pabuto sa bag-ong tuig makapaabog sa mga daotang espiritu. Namaligya pod sila og pabuto. Ang problema, mga kaigsuonan, nagtuo lagi sila nga mahadlok ang mga demonyo sa pabuto. Unya kay sa gawas man sila sa ilang balay magpabuto. So ang mga daotang espiritu manulod hinuon sa ilang balay ug kwarto tungod kay hilo man didto. So ang dapat nilang buhaton, didto sila sa sulod sa balay unta magpabuto. Well, anyway, didto sa Efeso, sumala pa sa atong teksto, nangasuko ang mga naghulma ug mga namaligya og mga ribulto ni Diana tungod kay ang mensahe man ni Pablo sa ebanghelyo nagaawhag man sa mga katawhan didto nga mubiya sa ilang mga Dios-Dios ug mupailalom sa tinuod nga Dios. So apektado ang ilang negosyo. Gapakaaron ingnon kunuhay sila nga namiligro ang ilang kultura gumikan sa mensahe ni Pablo. Apan sa tinuod lang, nabalaka sila nga mahagba ang ilang negosyo. Tungod kay daghan naman gyud kaayong mga namiya sa pagano nilang tinuuhan ug misimba na sa tinuod nga Dios nga giwali ni Apostol Pablo. Mao nga nawad-an na gayud sila og mga customers. Unsa may atong makatunan niini, mga kahigalaan? Ang tinuod nga ebanghelyo makapabag-o gayod sa kinabuhi sa mga tawo. Dili pwedeng makabig kunuhay ang mga tawo ngadto kang Kristo apan magpabilin gihapon siya sa iyang mga Dios-Dios o mga bisyo o mga kabit ug uban pang mga kasalanan. Dili gusto ang Ginoo og karibal. Kung si Jesus ang atong Dios, kinahanglang kaniya lang kita mupasakop ug mupailalom. Ang tinuod nga paghinulsol aduna gayoy bunga sa pagtalikod sa kasalanan. Niadtong Welsh Revival, daghan kaayong mga inumanan ug mga barhouse nga mga nangabankrupt tungod kay nangakabig man ang daghang mga palahubog ug mga sugarol, nahimong seryoso nga mga disipulo ni Kristo ug mibiya ra gayod sa ilang mga bisyo. Mao nga nawad-an na og customers ang mga namaligya og ilimnon og sigarilyo. Mao nga daghan gayod kaayong mga suko sa tinuod nga ebanghelyo. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Ang dili mabali nga gisugo sa ebanghelyo. Ang duha ka mga butang nga duol kaayo sa dughan sa mga tawo mao ang kabtangan ug ang relihiyon. Usbon ko, kabtangan ug ang relihiyon, duha ka mga butang nga suod kaayo sa dughan sa mga tawo. Ilabi na ang relihiyon nga adunay kalabutan sa kultura sa usa ka nasod. Well, kining duha ka mga sentimento kinahanglang talikdan kung supak kining duha sa mensahe sa ebanghelyo. Dili man kinahanglang talikdan sa tawo ang iyang panginabuhi kung dili kini supak sa balaod sa Dios. For example, kung ikaw tinuod nga Kristohanon, kinahanglan undangan nimo ang imong pagpamaligya og sigarilyo ug mga ilimnon. Bisan pag munay pinakadaghan og halin sa imong tinda, tungod kay supak kana sa pagkabalaan nga gisugo ni Kristo. Apan sa kaso ni Demetrio ug sa iyang mga kauban nga tigpamaligya og mga rebulto ni Diana sa atong teksto, kinahanglang talikdan nila ang ilang negosyo ug ang ilang relihiyon nga pagano tungod kay pareho man silang dulumtanan at tubangan sa Ginoo. Ang tinuod nga mga nakabig kang Kristo kinahanglang mubiya sa ilang mga Dios-Dios ug mga negosyo nga dulumtanan sa Ginoo. Well, obviously si Demetrio ug ang iyang mga kauban, wala gayud sila tinuod nga nakabig kang Kristo tungod kay nagpabilin man gihapon sila sa ilang pagano nga sentimento. Giklaro gayud kaayo ni Kristo nga ang tanang buot musunod kaniya kinahanglang mutalikod sa iyang kinabuhi tungod ug alang kang Kristo. Actually, nasabtan gayud kaayo ni Demetrio ang wali ni Pablo. Paminawan ninyo ang iyang giingon sa bersikulo 25. Ang giingon dire, "Busa iyang gitigom ang mga trabahador uban niadtong sama kanilag pangita o giingnan, 'Mga kaigsuonan, nasayod kamo nga ang atong kauswagan nagikan niining pangitaa. Nakita ninyo og nadungog ang gihimo niining tawhana nga ginganlag Pablo. Nag-ingon siya nga ang mga Dios nga gibuhat sa mga tawo dili tinuod nga mga Dios, ug daghan siyag nakabig dinhi sa Efeso ug hapit sa tibuok lalawigan sa Asia. Busa peligro nga ang atong pangita makabaton og ngilad nga dungog.'" So unsa may atong makatunan dire? Si Demetrio, ehemplo kaayo sa usa ka tawo nga nakasabot gayod og duro sa wali sa pulong sa Ginoo. Apan ang iyang kasing-kasing nagdumili sa pagdawat niini tungod kay apektado man ang iyang panginabuhi. Mas gipalabi niya ang kwarta kaysa pagsimba sa tinuod nga Dios. So ang kusog kaayo nga motibo sa kasing-kasing ni Demetrio ug sa iyang mga kauban ang kahakog sa kwarta nga gitawag usab sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 5 ingon nga idolatry o pagsimbag mga Dios-Dios. Well, daghan kaayong mga tawo karon nga nagbaton og mga Dios-Dios og pangpabuenas tungod kay nagtuo man sila nga naghatag sila og swerte sa ilang panginabuhi. Imbes nga musalig sa tinuod nga Dios, didto na sila nagsalig sa ilang Dios-Dios sa swerte ug dagon. Tinuod gayod nga ang idolatry ug kahakog, mga kahigalaan, managkaluha. Daghan gihapong mga tawo karon nga dili gihapon makabiya sa ilang pagano nga relihiyon bisan pag nakasabot na sila sa kamatuoran tungod kay nahadlok sila nga isalikway sila sa ilang pamilya. Apan, mga kahigalaan, ang giingon ni Jesus, kinahanglang talikdan kining mga butanga kung tinuod kitang musunod kaniya. Mao kini ang gimando ni Kristo kanato. Ang paghinulsol mao ang pagtalikod ug pagbiya gayod sa kasalanan. Sa bersikulo 28 ug 29, gigamit sa mga platero ang relihiyon aron mudilaab ang kasuko sa mga tawo. Ug miresulta kini sa tumang kagubot. Paminawa ninyo, bersikulo 28, sa pagkadungog niini sa mga tawo, naglagot sila pag-ayo ug naninggit, "Gamhanan si Diana sa Efeso." Ug mikaylap ang kagubot sa tibuok syudad. Unya si Gayo ug si Aristarco nga mga taga Macedonia nga mga kauban ni Pablo sa panaw, gidakop sa mga tawo ug gidala ngadto sa teatro. Grabe, no? Maayo na lang gani kay napugngan pa si Pablo sa pagsulod sa teatro. Madakpan unta siya apil. O di ba kaha mapatay sa mga nasuko kaayo nga mga katawhan. Ug usbon ko, mga kahigalaan, dili na gayod ikakurat kung adunay mga suko kaayo tungod sa pagwali sa ebanghelyo. Apan dili kini makapausab sa tinuod nga mensahe sa ebanghelyo. Ug ang tinuod nga mga magwalali dili gayod magpanuko sa pagwali sa kamatuoran bisan pagdunay mga masuko. Mudangat na kita sa mga aplikasyon alang sa mga magtotoo. Buot kong masabtan ninyo nga naningkamot gayod kaayo si Satanas sa pagpugong sa pagtukod og lig-on nga iglesia didto sa Efeso. Ang maong syudad, balwarte gayod kaayo ni Satanas sulod sa daghang mga katuigan, uban sa daghan niini nga mga tutuo, mga pagsimbag Dios-Dios, mga salamangka ug uban pang mga satanismo nga mga aktibidades didto. Apan karon, sa pagwali ni Pablo, nagpanglihok na ang balaang espiritu. Unsa na lang kahano kung wala ma-detect ni Pablo ang kamabaw ug kakulang kaayo sa pagtuo sa 12 ka mga disipulo nga gihisgutan sa bersikulo 1 hangtod sa 10? Mapakyas gayud unta ang buluhaton didto. Unsa na lang kahapod, no, kung nagmalampuson pa ang mga peke nga tighingilin og mga daotang espiritu sa pagsumay sa gahom ni Kristo? Unsaon na lang kahapod, no, kung nagmalampuson pa ang kagubot didto sa Efeso ug napatay sa mga tawo si Pablo ug ang iyang mga kauban? Wala untay natukod nga lig-on nga iglesia didto ug wala usab unta masulat ang basahon sa mga taga-Efeso sa Biblia. Dili buot si Satanas nga matukod ang iglesia didto sa Efeso. Apan nagmalampuson gayod ang Ginoo. Dalaygon ang iyang ngalan. Ug kung atong basahon ang Book of Ephesians sa Biblia, atong makita nga ang simbahan didto sa Efeso mao ang usa sa mga simbahan nga lig-on gayod kaayo spiritually. Nagtuo ba kamo nga wala dumti ni Satanas ang mga simbahan karon nga maminatud-on kaayong nagwali sa kamatuoran sa atong kapanahunan karon? Sa tinuod lang, mga kahigalaan, naningkamot gayod kaayo si Satanas hangtod karon nga mapugnan ang pagkaylap sa ebanghelyo. Magpadala siya og dili tinuod nga mga nakabig ngadto kang Kristo aron mahimong miyembro sa mga simbahan. Nagpadala pud siya og mini nga mga milagro. Nagmugna usab siya og mga kagubot sa simbahan. Apan sama sa nahitabo sa Efeso, Dili gayod makapugong si Satanas sa buluhaton sa Ginoo. Gamhanan gayod kaayo ang Dios. Mao nga ibutang nato ang atong pagsalig sa atong Ginoong Dios alang sa kalampusan sa atong mga buluhaton. Alang sa mga wala pa kang Kristo, hinaot nga nakita ninyo nga dili gayod makadawat ang Ginoo kung aduna siya'y karibal. It's either you worship God or money. It's either you worship God or idols. It's either nagsalig ka kaniya o nagsalig ka sa Dios-Dios. It's either nagsalig ka sa iyang grasya sa kaluwasan o nagsalig ka sa imong maayong binuhatan aron ikaw maluwas. Magpili ka, higala. Makasasala ikaw ug nahailalom ka sa tunglo sa Ginoo gumikan sa imong pagsupak sa iyang mga sugo. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan mianhi si Jesus aron bayran ang silot sa atong mga sala nga dili nato mabayran. Pinaagi sa iyang hamili nga dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo ang tanang maghinulsol sa ilang mga sala ug musalig lamang kaniya ingon nga bugtong Dios ug manluluwas, maluwas gayod. Busa ayaw na og dugayi pa. Hinulsuli ang imong mga sala ug saligi ang kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo ingon nga igo ng bayad sa tanan nimong mga sala. Dangop kaniya karon, pasayloon kaniya, hinluan kaniya, luwason kaniya. Amen. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausa pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlawa, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, 2:00 sa hapon sa panimalay ni Winstro ug ni Conchita Hangad sa Unidos. Daghang salamat. I gotten but what I received. Grace hath bestowed it, and I have believed. Boasting excluded, pride I abase. I'm only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Once I was foolish and sin ruled my heart, causing my footsteps from God to depart. Jesus has found me, happy my days. I now am a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Tears unavailing, no merit had I. Mercy had saved me, or else I must die. Sin had alarmed me, fearing God's face, but now I'm a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Suffer a sinner whose heart overflows, loving his Savior to tell what he knows. Once more to tell it, would I embrace? I now am a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, sinner, saved by grace. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.